Basilica Minor de Santo Niño o National Museum of the Philippines mihatag og kinaawan sa isyu nganong wa na apil ang imahen sa balaang bata isip national and cultural treasure sa nasod. Ano ang report? Miatubang sa virtual press con si Father Rick Anthony Rias sa Basilica del Santo Niño ug Audrey Tumada sa National Museum of the Philippines. Ilang iklaro nga ang istruktura lang sa Basilica ug ang pavilion sa Magellan's Cross ang gideklarar isip National Cultural Treasure atol sa ika-500 years of Christianity celebration. Walay labot ni ang imahe ni Senyor Santo Niño nga mao'y hiniusang hukom sa mga paring Agustino. Mato ni Father Rias nga nahukman nila nga magpabilin sa ilahang pag-atiman ang imahin. An object of devotion or an aid to the devotion of the millions of people, especially St. Martin. So gusto namong maipalutang yun ang yung importansya as a religious icon or as a religious image rather than a cultural treasure. We respected the decision of the Augustinians that to them, no, this is more than the image of the Santo Niño is more than a national cultural treasure kay ano man si Santo Niño naman na. So we now just focused on the built heritage. Ang article nga migawas nga apil ang imahin sa balaang bata gikan matud pa sa National Quincentennial Committee. Apan hatagan na kini og katin-awan dihang mipadayag sa ilang posisyon ang mga paring Agustino. Ang istruktura nga madeklarar isip National Cultural Treasure suportahan o protektahan sa gobyerno sama sa Basilica. Base nini, maapil na ang imahin nga anaa sa sulod busa wa na kinahanglan nga adunay separate declaration. We have the freedom, so we choose lang on the part of this part na kami lang muna. When we declare, the state is there to help the owner, the property owner, to protect, conserve, preserve your cultural property. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.